and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Mabalik sa imong pagkakanhibutoy nga taga-isla kung na makakakanako butoy. Bay Simeon. Oh. Kuhaan ko ikaw sa tanan kung ni-tridor ka magkanako butoy. Yay ka, Bay Simeon. Bay Simeon. Nga ko taong mo traidor mo kunin mo. Inago di mo, imo men taon kung dudahan, oy. Bay Simeon! Bay! Lakaw mo lang. Yay ka na to, ani. Lagi anong utok ni tawana, oy. Nga naman ni siya. Kalit, mangalit lang og mura og sa putol. Nga naman ka ni siya. Saan mo nang urasa? Ang akong cellphone. Alas 4 na malayas ka laon. Maing pagkahinanok ni Moana nga nag-unanan sa akong bukton. Moana, kanindot ni mong angkonon. Pero makapaabot ko. Uman unya sa tong kasal. Maako ka na, Moana. Pero, kami juga ang magkadayon ni Moana. Sigurado ko nga babag sa among mga plano ang iyang amahan. Ilabi na nga tuan na kini o simpatiya ni Manoy Simeon. Manginaot lang ko. E dili ka mausap, Moana. Manghinaot lang ko. Sando? Uwa na siya. Ay, nilakaw na tingali. Ay, kanindot sa kong katog. Huwag ko magamat mo na nilakaw na siya. Ay, kabuutan mo, Sando. Huwag ka magpatintal sa kahigayunan. Maimo naman ang tako, pero di ako bilib sa imong kamatinod-anon. Huwag ko nimo angkona. Huwag ko nimo pahimusli. Mahal kiday ko nimong tinuoray, Sando. Sando, I love you so much. Akong cellphone, kinsa man eh. Mapalibak, nanawagit ay. Hello, Sando? Good morning, may Moana. Kumusta ni mong pagkatog? Good. Pero lainan nimo, ako nimo po kawad yang nilakaw ka. Dili ko gusto matugaw ang imong pagkatog. Maong, wag ko nang ikaw pukawa. Mao pa? Hain ka na ron? Diyan ako sa among kwarter. Dini sa gipatukod nga bahay ni Manoy Simeon. Ha? Nauli ka na di ay? Kay taod-taod, mo trabaho na mi. O abi ni mo, gipadali og human ni Manoy Simeon ang iyang dakong bahay. Ingon man ang iyang gipabuhat nga temple. Unsa? Na manawag ko ni mo balik ha. Niya na nga mga engineer. Hello, Sando. Sando, hello. Wa na. Pag-amping lang kit permi, Sando. Pag-amping. Tungod kay mahal kayo ta ka. Ano gipatawag mo tayo? Patawag Miss Engineer. Nga naman ka? Diyan na ba, tanan? Niya na, Engineer. Bayo. Niya Sir Simeon, ano makiksulti ka ninyo? Niya si Manoy Simeon. Ang akong purong. Tarungon ako, tingali og mailahan ko ni Manoy Simeon. Alright, may gadlaw kayo, tanan. Gusto ko nga sa labing madaling panahon mahuman na kining akong temple o gingon man ang akong mansyon.
Klaro! Yes, sir. Yes, sir. Dobliyon ko inyong sweldo. Atakan ko ba kabog bonus basta maayo lang ang pagkatrabaho. O mahumanday ninyo kini ka kumansyon og timpol. Kinahanglan padali kini. Tumaro na ako gimo kayo. Yang ipadali ka na mo, guman. Nga naman ka. Ako may bawa siya mga plano may pagkani na hibuon ko ba lahi naman kayo siya pambinsan ron special saputo na kayo. Ha? Nabalaka ko nga murag doon ay gamay ba. Unsa? Murag nagduda ko nga doon na tayo mga komunikasyon. Gaduda man siya nato nga doon na tayo mga komunikasyon. Nabalaka ko gamay ana. Nya murag na siyag doon ay gamay. Nagkita ko rin pirme. Ha? O mao nga mas maayo pa ba hinahinay lang una tayo kita na ha. Pagtiksan tayo lang tara. Kuya, kay sakpa tapi si Mion. Bita, nangantir ba ito siya kuhaan ko niya sa tanan. Pabalikon ko niya sa isla. Kung masakpan ko niya. Kwaon niya ang tanang nahotro na ako. Kung saan naman na ako, anak. Bao nga, di lang sa ko kita ron. Tinggal masakpan ta. Unsa? Laylo lang sa tabi si Luiseno ha. Di ko gusto nga mawa tao ng tanan ako karuhay ng tagamtamar na ako. Ay, liso na kayo. Ah, di kasabot ko, bay botoy. Okay, sige. Dili na muna tayo magkita. Basta, sa iri lang ko ha. Kung ano sa'yo mong masayaran, bahin kang manisim yun. Lagi. Ay, kabla ka. Labi na sa mong paglarga niya Singapore. Sat-sat lang yata daw, sat-sat. Ha? O si Sasat? Kana bang sa, kuan ba, cellphone ba, kanang sat-sat? Out, chat-chat? Ha? Chat-chatin ha? Oo, mo na. Ako sat-sat na. Ay. Okay, bay botoy. Sige ha. Salamat kayo. Let's go, girls! Oh. Dali! Tito Tao, doon na may bakante. Patay. Ay, kuya, nadida. May kiwa pa siya makabantay na to. Sige, lakaw na. Biyain ako din eh. May. Di hakaw na. Mukha man ko. Okay, di kamang siya. Niya si Step. Kauban og upat ka babae. Mga sosyal og pamarong. Mga gwapa og sexy. Klaro kayo nga mga dato ni sila. Waiter, menu please. Mikey, dili kay ko niya maklaro din sa akong gilingkuran. Pero klaro kay nako siya. Ingon man ang iyang mga kauban. Maniid ko. Maminaw ko kung unsa man ang ilang ipanagsultihan. Hello, Sim. Yes, Sim. Oh, Ano naman? doon inawag niya. Og sim angan. Hinga kami sa mga friends sa restaurant. Ito na ni, okay? Kinsa man ka ng sim. Okay, sige. After din mo anak ko. Yes. Paabutan lang ko, okay? Unsa? Si Moana? Oh, uy. Mami mo ko. Laing circle of friends ang akong kuya. Kinsa man yuga ng sim. Okay. Ako siya tawagan. Yes! Ako nang bahala. Yes. Basta ikaw. Okay, may problema. Oo, lagi. I'm sure na mag-enjoy ka sa Singapore kauban si Moana. Oh, Okay, sige, bye. Mwah. Okay, girls. Order na mo kay mag-CR na ako, okay? nagisgot siya sa Singapore. Kung mao, ang sim, si Manoy Simeon. Si Manoy Simeon ka, ang ginganlan niya og sim. Mao ka. Unsa? Pao ka na. Kauban niya ang upat ka babae. Ug nabati na ko nga, doon na siya gilitok na sim. Ug nag-discuss siya about nimo. Nanawagsan ako bako palang yun. Manlakaw ko na mi. Mao ba? Oo niya, o sa man mukuyog ka? Oo, nitando naman ko. Muana, musulti na lang yun ko nimo. Nga doon ay sabot sila si Step ug Manoy Simeon. May tungod sa inyong pagbakasyon sa Singapore. Unsa? Kuyog sila si Manoy Simeon ug Bay Butoy sa inyong pagbakasyon sa Singapore. Oh. Ganina, kumpirmado na yun. Gagkuyog sila. Uban sila ninyo. Mao ba? Pero nga nang wa man ko nila pahibaw ah. Nga naman.
Moana, ang iyo ko lang, ayaw na lang pagkuyog sa Singapore. Sendo, Nahadlo ko, Moana. Nahadlo ko nga tingali og kung siyang buhato ni mo. O sa kakabuan ra ba dito? Sendo ayaw kahadlok. Moana, Nagtuo silang madako nila. Ako'y bahala, Sendo. Moana, Dili kalipay ang bation ni Simeon sa among pagbakasyon sa Singapore. Kundili, ang iyang pagbabation dito. Kasakit. unsa? Salig na ko, Sendo. Kamao ko muda sa kong kaugalingon. Naamo sa Jimmy kauban na mo, di ba? Ug doon ako'y iyaan nga tuwa sa Singapore. Ako tong sa buton daan. Nga dili ko niya biyaan kung tuan ako dito. Unsa? Maghilak yun si Simeon sa kalagot ug magpasol siya kung nganong nikuyog pa sa among pagbakasyon sa Singapore. Moana, Ready na ang talad akong dadunon. Excited ako nga makaato sa Singapore kauban ni Moana. Oh, kamalipayon ko. O paniguroon ko nga ma-inlove ka na ko si Moana. Paniguroon ko ka na. O kung dili gani ka na mahitabo. Buhaton ko na ang lain akong plano nga maangkon ko si Moana. Bahala na kung si mahitabo. Basta importante nga maako ka, Moana. Maako ka. Wow! This is it! Singapore! Going na mitiha! Excited ako, BFF, Tito Jimmy! Bisa na ko, Steph. Excited na kayo. sila sa Tito Jimmy yung staff. Kinahanglan ang magandam ko. Iha, anak. Saman, okay ka lang diha, ha? Ilom ka man kayo. Okay lang ko, Dad. Nalipay gani ko nga makabakasyon na kita pag-usap. Kinalagod ka tuig nga huwag na natubuhata, Daddy, ba? Gusto ka, anak. Mo, taod-taod na. Doon na ta sa airport. Oh, yes! BFF, selfie na kaya akong i-post. Okay. Sa iyo ko na to ba? Excited kay bay? Sobra ba ito tayo? Ilabi daw niya magkauban namin ni Moana sa pagpanoorin sa Singapore. Yay ka kay bay! Uy! Ni ana sila si yay ka! Oh, tod, niya na sila. Ay lang tanawa po tayo, eh. Sige, Puro sige. ngayon wata may bawang nga mo siya. Piyong ta, piyong lang ta, piyong lang ta. Anak, piyong na to mata. Ikaw, wag ka masayod. Wag ka masayod nga ni Baos mo na nga. Ni ana tabi si Piyon. Upitin ka, wag ka masayod ani. Pero kami na sayo na may. Tumara ang pang-international, oh, anak. Okay, Dad. Tana, Ayos kayo mo taso. muli na ito napitan. Dali na, Dad. Sir! Hello, sir! Sir Jimmy, ikaw ni! Hoy! Simeon! Uni aman lagi ka mo, ha? Oh, Ana, ay palata. what a coincidence! Sama sa ay lang palata niya. Simeon, Butoy. Hoy! Walang ka sa day mo? Oh, ana. Yes, Moana! Magbakasyon kami ni Bay Butoy at Tommy sa Singapore. Kamo! Oh, mao ba? Oo. Mau ka na? So, same day ay Singapore may kami sa si Daddy, si Steph. Oh, yay ka! Kumao sa da. Artistahin ang show. Mau ba? Yay. Ninduta ko rin ni magkauban na tiri sa pagbakasyon. What a coincidence, no? Pwede kayo. Sabay na lang muna mo, Simeon, ha? Kami ramang tulo ang niya karon, ha? Okay kayo. Okay. Salamat kay Sir Jimmy. I'm sorry, no Simeon. problem. Sorry kaayo. Dili mahimo nga mukuyog mo na mo. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!